Burong TV. Basta ba ka barong, mamukot meron sa tulay ng Lolo Dokyo. Ako na si Burong Bombay. Ako na si Burong Guwapo. Ako sa Burong TV, let's go! Burong Bombay, isang sundan. Burong Bombay. Dadan niya si Lolo Dokyo, masakit si Lolo Dokyo. Lolo Dokyo, ikaw na bahala niya. Burong, mabukit mo eh. Namin sa tulad ni Lolo Dokyo. Oh. Kaway sa. O sa man na barong Guwapo, imo na sakyanan. Datuwag yun din imo eh. Yang inangkon. What's up? May talaman dito. Oh, talaba mga kabarong, may mga talaba. Wag ka shot. May nahuli na kami. Lista ni Lolo Dokyo sa tulay. Tulay, Lolo Dokyo. Eh. Loya niyo day. Ya kada ya yo. Dara yai, burung Guwapo. Tugtog ra ya. May driver niyo. Oh. Tanawan niyo po ko dia basi nanay ko ha. Pal, lingi pal. Pogi dito. Sa may kasulti nimo, pal. Sa kuan garo, sa may kasulti nimo silang pagpanguha. Okay naman. Okay ra. Ignore nga po. Pero mas nalingaw ka. Narami din sa ilalim ng tulay. Sa tulay ni Lolo Dokyo. Tulay ng Lolo Dokyo. Ato rito pal. Doko siya ako. Oh, bos-bos siya ako. Model sa Tanduay. Model sa Kulapo. Di ba, kusog magkamlagoy sa una? Sa una ra? Ang galing mo, Anggoy. Ang galing. A few moments later.
Aling ini. A few inches later. Mga kabarong, gato na niluson. Mana kukuha? Isda. Yan. Napay ko na, napay sisi. Talaba. Sige, sugba. Sila. Iparason, tadi ana ba parason? Ay, kita pa maglain. Nga po nga, malaga maluto ni. Kaya kinauboy rin ka ulit ng mga kabarong, kinauboy. Kinauboy na ni kay Pamabuboy. wa mata sa ato ang pamalay. Kinauboy na ta diri sa atong lakaw-lakaw ron. Sige. Ba, okay. Sumbal na nato kabarong. Pagingin kayo. Lapit kayo. Ang kayo. Lapit kayo. Ay, okay na na. Mga kabarong. Pal, yapi nagsugbaw. Tanong nga yun, nagsugba kay gutom na kayo. Ay, ang balik sa mga. Iwa pa yan, tarong ng sugba. At talaba, yapi. Kaya dito. Kompleto lang ito lagi. Kabarong na, ibali na. Kinauboy rin ang sinugba. May suso ka pala suka. Oo, bawal mata. Lagi hawa ng mga kabarong, ilabay pala. Mga kabarong, okay na ka. 5 minutes later. Give it to me like. Lagi pala ikaw. Lord God, salamat kayo. Lord God, salamat kayo sa pagkaon na diri sa mong atubangan. Sinaot na sa pagsusunod kayo sa among taon. Marahan sa Adam. Santo amin. Ikaw na mo. Kawan na ka bro. Yara. Bro, kawan na ka bro. Ayaw mo. Kalaway labot. Isda ka bro, isda ka sinong ba? Lamit kayo. Nasay natay talaba. Kani lami kayo. O, ikaw na, nasigaw yaw. Tulog doon kayo. Dali magkwenta magsanusal. Bro, kayo, lamit kayo. Kami kita talaba sa tulay ni Lolo Dokyo o isa man siya buwan-buwan. Buwan ito. Naog. Buwanon. Kal. Lami kayo. Lami kayo, gamay na bahaw. Sinog ba style? Luto na. Bro, lami kayo sinong ba? Pogi nito. Di ba naman? Ano ba? Kabarong, mga onita. Pal, lusi kasulti mo, Pal. Tira-tira pa rin mo langoy-langoy, no? Mama, Langoy, mabaw na eh. alam ba sa tubig ba? Kamunggol. Ano ba, no? Pagpabaya, iwan. Kailangan ano usos na may paka. A few moments later. Mga kabarong, palamig kaon, busog na. Salamat sa paglantaw sa video. Please share, subscribe. Barong TV. Shoutout ko sa taga-Taytayanon guys. Salamat sa pagsuporta sa video at pag-subscribe. Daghang salamat yung tanan. Yeah, tao tayo ka muna, Pilipina TV. Nakakasalamat. Koy tayo nung ano dito. Mura to. Bye-bye. Salamat.